karon. Adlong Domingo, sure jud ko manas din sa ilang balay ron, bisita jud ko ron. Uy, ini, balay na gini na Jen. Ayo. Ayo. Jen. Jen. Uy, isa maron nanoktok. Untong dako nanoktok. Jen, ay nangita mo Jen. Uya, unsa man niya? Ay nangita nimo, kisa man nanoktok. Abihi ya, wa mo ko kailaana. Uy, unsa yato dong? Uy, ikaw man tong kuya ni Jen, no? Maingod to day. Pwede mamisita ka, Jen? Nada kay kabuhi sa kumang hodong. Grabe, struktuha po ng kuya Jen, eh. Uy, unsa man mo giyaw-yaw dala dong? Ay, wala man, Brad. Uy dong kay nag-eskwela pa man ako manghod nya usa pa. Ang ina na ko di pa man kakabuhi. Pag-uyab-uyab ka. Grabe ka stricto ni tawanan eh. Nagtupod siguro siya rin na iksoon nga walok tayo. Diyan ka, balikon ta ka. Dalaw na ko akong ate. Grabe kong tawanan ka stricto. Patabang kong ate, be. Te! Te! Uy, sinik man ro. Oh, naon sa may mong tol, di naman na mapinta. Te, pwede ta kakuyugon dito, te. Stricto kay itong magwang sa akong ipamistahan ba? Unya, unsa may matabang na ako sa imong anak tol? Te, kuyugon ta ka. Sure jud ko nga makagusto gito sa imuha kay walok ra ba kay ka? Sige tol, ako'y bahala mga kita to. Gusto ba yung unik? Di man gusto kong kuya na makauyab ko, uy. Tol, layo pang balay sa imong gipamistaan tol. Te, kanang balaya, te, oh. Uy, Mads, wag mo ko itong gikag-abroad, Mads, no? Uy, Mads, bitaw na, pero namutik na siya, Mads, no? Bitaw na, bro, di naman siya bahadlo kung tapang yung tsukulit. Sa una, buntag pa sa'yo kinang mga ismog lamaw. Bitaw, Mads, no, sa una, nagboy-boy, nagbaboy ba? Karon nagkinilas na. Bitaw, no, ilas na kayo, mura, nagdi kayo nagsilingan. Te, ako na ganit, te. Te, ikaw na ituktok, te. Ayo, Jay? Jay? Uy nangita ni Jen. Kinsa naman pud ni? Strikto ha po ni mo kuya, oy. Nanuktok lang gani na. Abrihe, nagka-strikto naman kayo ka. Tubag na ka karong manghura ka. Sa muka ni Joy. Uy, Nanta kay kuya sa imong manghod. miga, kaunsa nimo na sinig? Manghod ay nako, gikuyugan lang nako ba nga mabisita sa imong manghod. Kagas ko ng bata. Anam di walop na ati. Man yun itugan sa kuha. Ay, may problema. Dayon mo, dayon. Dayon. Ikot dira na, no? Jane! Jane! Unsa naman pud ya? Namisita sa imo niya. Tubangan ni kay butan ni bataan ni. Usab na padung na sa kuya o kay na may walop na ate. Ako ya, Franz. Pwede na ako dalawon si Jane. Mga lang ni sa gawas. May problema sa kunik pero apingin lang ako manghoda. Kini makapabor na jud ko sa ating make ani. Tres kawan si tuloy na pasubo nung kuanda. Di ka ni ka sa abroad mi ka? Oh, sakay ko grab lang. Kini, masulo na ginako ni Ron. Hala, kuya, bandong piyo-piyo. Gisundo na tingali ko. Mga, di na maka-abroad look it. Dalahi, judog laki. Gani, no, pilang juga iba. Ayo, ayo, an. Uy, han! Tapos yung balay ba? Nanalingon dito nga, nado ka dari. Manglag mo kaya tagmol. Malang isudot ka. Oh, sige han. Ay, Franz, diris ako ha. Let's go kanik. Gidala ni mga ati dire para matintang ko. Tayo lang ka sa kuha ni.